adlaw nga Domingo karon mga kaigsuunan. Petsa 22 sa bulan sa Agosto tuig 2021. Karon ang ika-21 nga Domingo sulod sa tuig ordinaryo. Ang pagbasa kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Juan, Kapitulo 6, Versikulo 60, ngadto sa 69. Daghan sa mga tinun-an ni Jesus ang nakadungog ni ini ug miingon, "Lisod kayong dawaton kining pagtulun-ana, kinsabay makasabot ni ini." Bisag walay nagsulti kaniya nahibalo si Jesus nga nagbagulbol ang iyang mga tinun-an bahin ni ini. Busagi ingna niya sila, "Nakapabugnaw ba kini sa inyong pagtuo kanako? Pananglit makita ninyo ang anak sa tao nga mukaya balik sa iyang gigikanan. Mabugnaw ba lang gihapon kamo? Ang naghatag og kinabuhi mao ang Espiritu sa Dios og dili kini mahimo sa unod. Pinaagi sa mga pulong nga akong gisulti kaninyo. Mabatunan ninyo ang Espiritu nga naghatag sa kinabuhi. Apan pipila kaninyo dili manoo." Nahibalo si Jesus, "Sukad pa sa sinugdan, kinsay dili mutuo og kinsay magbudhi kaniya." Og midugang siya sa pag-ingon, "Mauman gani nga gisultihan ko kamo nga walay makaari kanako, gawas kun itugot kini sa Amahan." Tungod ni ini daghan sa mga tinun-an ni Jesus ang mibiya ug wala na gayon mukuyog kaniya. Busa miingon siya sa napulog duha ka tinun-an, "Ug kamo, mubiya ba usab kamo kanako?" Si Simon Pedro mitubag, "Ginoo, kinsa may among kapaingnan? Anaa kanimo ang mga pulong nga naghatag og kinabuhing walay katapusan. Nagtuo kami og nasayod nga ikaw mao ang balaan nga mianhi gikan sa Dios." Mga igsuon, ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw o Kristo.